lingkuri ang bakanting lingkuranan sa imong atubangan. Nya kanang inyong mga bag, ayaw intaw na palingkura. Diri na sa ilawom ibutang na. Bisag ato mo sa eroplano, di man na palingkuron god, mingon man nila ibutang gid na sa ilalom sa inyong lingkuranan. Kay di man na proper nga ang bag, ang payong mo'y mulingkod sa lingkuranan para na sa tao. Mo na ang atong kanta nga gipasiuna, ang title Hoy Tao, nya ang pangutana, nasayod ka ba sa imong padulngan? Gilingya imong tupad. Inaasa man karon padong. Inaasa ka padong? Nya ang sunod ng pangutana, nasayod ka ba sa kasakit gumikan sa sala? Nya ang sunod na sad, nasayod ka ba sa kangit-ngit gumikan sa sala? Mao na mga igsoon, kining Advent season or Adviento, usa ni siya kahigayon diin giawhag ta sa simbahan, mamalandong tungod kay wa ta oftentimes kasagaran wa ta kahibaw asa ta padong. Nabungog na ta dinis kalibutan, di na ta kahibaw asa ta padong. Nay mga bana wa kahibaw asa sila padong. Muna, usahay, maadto sa silingan, mahasaka. Sa mga asawa, wasad kibawag asa padong, maadto sa silingan para maglinibakay. Ang mga anak, wasad kibawag asa padong, dali kay mada, adto sa kompyuteran, nguban, adto sa suyupanan. Ang pari sad, nahibaw, mamaya sa may padong. Adto gimis kolektahanan. Asa ng kolekta, adto mo dito. Misahanan, misahanan. Ana, ha? Nakaron, ato lang sang batangan o gamay nga kaning pag-review unsa ning Advent. In English na nga pinulungan sa Cebuano, Adviento. Unsa may meaning ana? Kamong mga tiwasonon, kadaghan na magid mong niagig Adviento. Unsay meaning sa Advent or Adviento? Ang ako mong doolon bihinay kay mong tingog. Mukimo ang baba pero way gislitok. Unsa man na siya, Brad? Christ is coming. Christ is coming. In English ditong iya day. Ikaw Inday, unsa man ang Advento? Mangandam. Mangandam. Ang iya dito, Christ is coming. Ang iya, mangandam. Ikaw, Mangandam yapon. nangupya siya. Mangandam yapon. Karindiya. Preparation for your physical and spiritual sa imong kagalingon. Mura man siya nasuko. Sige lang. Arita dire. Ikaw, Ter. Mangandam sa pag-abot sa Ginoo. Ayaw kay gisom. Di lang ko atong nag-uniform kay kibaw na sila. Sige. Ang Advent na ana siya pulong alinatin nga Adventus. Ang pasabot anang Adventus sa in English, arrival or coming. So ang Advent season, mao ang panahon nga atong gigahin pagpangandam sa moabot nga importanteng binuhat or tao. O kinsa man ni siya? Ang moabot mao si ang di katubag impierno gimugritso. Ang moabot si Jesus. Kinsa ninyo dinhi ang nagpaabot sa pag-abot ni Jesus dihas inyong balay? Taas ang kamot. Isa man tanan. Sige, down. Kinsa ninyo ang nakakita na nga niabot na si Jesus sa inyong balay? Taas ang kamot. Wala ni isa. Kinsa ninyo ang wagyod magsupak-supak sa mga pulong ni Jesus? Taas ang kamot. Na klaro kayo, ang katong una ninyong isas kamot, wag ito'y klaro. Nga naman, kung si Jesus atong paabuton, nga moabot, siyempre, andamo na nimo ang iyang puy-ananoy, o ang iyang agianan. Pero musaad ko ron nga, human aning recollection at to kumuhigda sa inyong balay. Nya sultihan ti ka mga 2 days ago. Unsay imong buhaton? Unsay imong andamon? O kanang haom gyud ni Father Siano. O niya kaning
sa kristan nga buangon kay naong moingon adto ko mohigda sa inyong balay. Unsa man sa imong andamon? Sirada ano balay? O kadtong naas daplin galingkod nga manuyopay kay naong siga kay mata moingon adto ko higda sa inyong balay. Unsa imong andamon? Pusas, no? Okay, basig mangawat unya. So depende sa imong pag-ila sa moabot. Kung ang moabot gani sa imong kinabuhi, imong gitan-aw nga halangdon para nimo, ang imo sang pagpangandam nindot sad. Pero tan-aw gani nimo wa kay siya'y balyo, wa rasad kay maayong andamon. Lingya imong tupad. Ning na importante nimo si Jesus. Hay may mas importante si Jesus o ang kwarta? Kinsay mo ingon nga, Padre, mas importante nako si Jesus kaysa kwarta. Ta sa kamot. Kinsay mo ingon, Padre, mas importante gid ang kwarta kay kang Jesus. Ta sa kamot. Kung pananglitan, iguli nimo sa inyo, gibungkag imong pultahan, unya gihurot og kuha ang imong mga alahas o kwarta, masuko ka dili. Masuko? Onya, mas importante man ka si Jesus kaysa kwarta. Ang kwarta raman to'y gikuha, wa man kuha si Jesus. Ngano masuko man ka? Kay, mas importante ang kwarta kay kang Jesus. Kaya unsa may gisulti ni Jesus, ayaw mo kasuko. O, di ba? Napamagani gingon si Jesus, kung dunay mo kawat sa inyong butang, ayaw na kinig bawia. Onya, og importante nimo si Jesus, di imo ginang sundon, di jud ka masuko. Susugod karon ay namo kasuko ha. Saman, okay ninyo, dili? Ana. Nakaron, padayon tagpamalandong, kay coming man kaning Advent, kapila man mo abot si Jesus? Kapila? Sigon sa gitudlo nato sa simbahan. Kapila? Kaduha. Unsa man ang kaduha nga pag-abot? First og second coming. Master na kayo na ninyo? Master kayo na. Unsa may kalainan sa first o sa second coming? Naay kalainan o wa? Unsa may mahitabo sa first coming? Ari ko diri sa pikas na sangsayid. Unsay kalainan sa first o sa second coming? Primerong Andre ka ng nangandam mga para maabot ang atong manunubos. Pagkatao sa atong Ginoo. Unsa man na? First? Second. Ang pagkatao sa Ginoo mo'y second. Ang first mo'y pagpangandam. Ayaw, nindot sa nai mo da. Arita diri-ari mga seryoso, mga naong. Unsay kalainan sa first o second coming? Ang first kay pagka tao ni Kristo ay kaduha kay ang pagbalik niya diri sa kakalibutan. Ang first coming ko no, ang pagkatao ni Kristo, ang ikaduha, mao ang pagbalik niya din sa kalibutan. Kani kay mga buutan kay nignaong din eh. Ang gasuwat bang kadiya? Unsa na imong nasuwat be? Padre, Wa pa di ay. Sige. Karilay akong ga uniform oh. Inday, unsa may kalainan sa first coming o second coming inday? Ang first coming diri mo ang iyang pag-abot diri katong natawo siya, samtang ang second coming mo ang iyang pagbalik diri para paghukom ka natong tanan. Mura magmadri. Oh, malditahon ra basag naong. Madrihonon gito tingali. Maayo, salamat kayo ha. Unsay kalainan? ang first sa pagkatao, ikaduha ang hukom. Ayo, kaya sa itong ikopya ang gauna. Katao, pagkahukom. Ikaw, Brad, may madyog kay kaana, Brad. Ang first coming, mao ang pag-abot ni Kristo isip bata. Ang second coming, mao ang pagbalik ni Kristo isip hari. Mula sa ito siya obispo. Unsam din niya kung girekoleksyonan sa sagol man din na madre, na obispo, bugnaw pa jud kay tingog. Mga igsoon, mga sakto to mga tubag. Mo ni sobra naman mo diha, sige lang. Ang
first coming sa Ginoo mao ang pagpakatao sa pulong. Ang pulong nahimong tao. Nahimo siyang tao. Inig second coming na niya, nga mao na nay atong gipaabot, mao na ang iyang paghari. Muhari na siya, mo reign. Ang iyang pagkatao, para natong mga Kristiyanos, mga Katoliko, nahitabo na siya, pila na katuig ang milabay? Pila na katuig ang milabay, sukad siya nahimong tao. Waman sa di mo kibaw di ay. Unsa naman mo diyang daghan naman kay mo dias luyo. 2,025 years na. More or less. 2,025 years. Kay nagsugod man ta sa itong paghihap sa uno pagkatao niya. Pero ingon sila, di ko na kayo sakto na ako nunay diferensyang gamay. Sige na lang. Basta, ingon ana, 2025. Nakaron, ang pagbalik niya, kano sa man mabot? Ha? Wala pa? Ato na rong mahibawaan. Ang pag-abot niya nga isip pulong sa Dios nga nagpakatao, ang tawag nato niya, gitawag siya og manluluwas or Savior. Inigbalik niya, tawgo na siya og maghuhukom, judge. Hay may inyong ganahan, ang first coming o second coming? Kinsay mo ingon, Pader, mas ganahan ko sa first coming. Taas ang amot. Kinsay mo ingon, Pader, mas ganahan ko sa second coming. Taas ang amot. Kinsay mo ingon, Pader, all of the above. Taas ang amot. Kinsay mo ingon, Pader, none of the above. Taas ang amot. So, isip Savior, pag-abot niya din his kalibutan, isip Savior, ang iyang tumong, iyatang tudluan. Tudluan ta niya, aron ta maka dawat sa kaluwasan. Pero inigabot na niya, isip maghuhukom, unsa naman yang buhaton? Kung sa una niyang pag-abot, iyatang tudluan, sa ikaduha niyang abot, unsa naman yang buhaton? Ha? O, lagi isip maghuhukom, lagi. Unsa naman yang buhaton? Iyatang pangayuan og husay. Mangayo na siyag husay. Matod pang San Pablo, muhatag tag husay niya kung unsay atong gibuhat. Nilingay mong tupad. Ingna, og moabot rong Ginoo nimo, nindot ra kag binuhatan. Ingna kano. Mo to, ni kanta ta sa minaw tas kantang, huy tao, nasayod ka ba? Niya, ang sa ito, kanado? Nagpatalinghog ka ba sa inagulo sa imong igsoon? Kinsa dinhing mga asawaha nga moingon, ako pa dir, maayo kay kog, binuhatan nga to sa kong bana. Tasa kamot. Niya usam, amot na pabaka ni bana siya. Karon, arisan ta sa mga bana, kinsa ninyo ang moingon pa dir, kanunay jong maayo akong binuhatan nga to sa kong asawa. Tasa kamot. Uy, sa mamawa-wa, di ay mo ayong binuhatan. Kinsay mga ginikanan din nga moingon, Padir, ang akong binuhatan sa akong mga anak, maayog yun kayo, taas ang kamot. Anang, wa ko mga saba, Padir. Di ko magyaw-yaw. Congratulations. Na itulo ka buok. Ganiya, tagsari ka buok ni isa. Kinsay mga anak din nga moingon, ang akong binuhatan nga to sa akong ginikanan, Padir, maayog kayo, wa ko magsupak-supak sa akong parents, taas ang kamot. Wa sa ni isa, do ka buok. Pastilan. Pila pa man ka Advent season ang atong gikinahanglan para mahimot ang angayan sa iyang second coming. Kasi kinahanglan patag mga 20 siguro ka Advent season. Nakaron, unsa may itudlo ni Kristo nato sa iyang first coming. Kani mo na ni ang atorong pamalandungan. Unsa may iyang gitudlo nato.
Tagaan lang tamog duha ka buok para dili kay lisod. Memorizon ha. Iyatang gitudluan unsaon pagbuntog ang yawa. Ikaduha, iyatang gitudluan unsaon pagsubay ang dalan padulong sa langit. Ana. Nya kay iya naman tang gitudluan, mo check up ko ninyo. Unsa may inyong nakatunan karon so far sa inyong kinabuhi. Unsaon man pagbuntog ang yawa. Ari ko dire. Ug wa sa may nakatunan inawa pa ko padre wa pa ko matudlo eh. Kanang kan pag simba matag Domingo. Simba ko no matag Domingo mo na makapabuntog si yawa. Kani kay biyata ni. Pagtuman sa kabuton sa Ginoo paghigugma sa isang isig ka tawo. Paghigugmas isig ka tao. Kari kinangiliga ni. Sa to, Dre? Ana, so good na. Okay. Unsa imong nakatunan nga gitudlo sa Ginoo unsaon pagbuntog ang yawa. Paghigugma sa imong isikataw. Nangopia ra sa siya. Ari ta dire be. Kani ani na jud ko anis nag-uniform kani karaan man ning nag-alagad simbahan. Ku Andre kung usagay gimando nimo sa Ginoo, tumanon lang nimo aron ang yawa dili mo kuan nimo. Dili mo kuan nimo na makuan gid nun kana. Dana ni abot na gyud ko sa mga yawanon. Murigi sila na ukay nang hadlok ba. Kani kuyawan ko ani pero karilay ako. Buntogon ang sala pinaagi sa gugma. Ingon ko yawa buntogon sala amsan mo yang buntogon. Sige lang. Pinaagi ko nos gugma. Paghigugma sa isig ka ingon, Padre. Paghigugmas isig kaingon. Ay. Saon pagbuntog ang yawa, pinagi sa pagpuyo, sa balaan nga kinabuhi. Sunod sa mga sugo sa Dios, kanunay magampo og magsimba og bukalawat sa lawas og dugo ni Kristo. Tiya, kompleto lagi. Kana ato. Mura mag nangahadlok ning uban. Mura giyawaan siguro. So, congratulations sa mga nitubag. Ato silang pakpakan. Salamat kayo. Hibaw man ko nga daghan mong nakatuna no, pero kaning ato review lang ni siya. Unsaon pagbuntog ang yawa. Ang importante mahibaw usa ta unsay gibuhat sa yawa dinhis kalibutan. Kay lison man kayo og magsigi kag buntog sa yawa, nya wa di ka kahibaw og unsay iyang gibuhat. Wa ka kahibaw gaagbay-agbay ra din nimong yawa di. So unsa may buluhaton sa yawa dinhis kalibutan? Ang pinakauna kani man kong yawa, di ba anghel man na siya? Kibaw ba mo nga anghel ng yawa? Oh, yang na Lucifer, the archangel of light. Mo na siya. Unya, ang nahitabo, iya bang supak ang Ginoo. Nya iya sang gidani ang ubang mga anghel, mo nang nagubat dito sa langit kuno, naana sa basahon sa gipadayag, Revelation, chapter 12, naggubat dito sa langit. Ang nagkontrahay, si Lucifer, nga nahimong Satanas, og si Archangel Michael, si San Miguel, Arkanghel. Kinsa may napildi? Napildi si Satanas. O unsa may timailhan nga napildi siya? Gihinginlan didto sa langit. Di na siya kapuyog langit. Kuyog sa iyang mga anghel nga nadani sa niya, di man sila papahawa, di man sila ni padong. Di sila padong? Ni anhi sa yuta.
Munang niingon diha sa Book of Revelation nga chapter 12, paglipay kamong naas langit, kay wa na diha ang tigsumbong ninyo adlaw o gabi, apan alaot kamong anaa sa yuta o sa dagat, kay naa diha ninyo ang yawa purting laguta. Ngilingay mong tupad. Ing nanaaros imong tupad ang yawa. Kay niyam tas yuta. Ay man day mo ron. Nas yuta. O di sa tupad na aron di ang yawa. Na diya. O kung sa may activity sa yawa din yuta, ang iyag yung main activity, ang pagpatay, pag-destroy, pagguba sa tanan nga gihimo sa Ginoo. Bisag unsay gihimo sa Ginoo, kay iya man kaaway ang Ginoo. Magamay og madako, iya ginang gubon or iyang patyon. Mao na dinhis kalibutan, kay nahimo naman ning gingharian sa yawa, ang nihari sa kalibutan dili na kinabuhi. Kay ang Ginoo kinabuhi man. Ang dito sa langit kinabuhi man to. Ang gihatag si yawa diri sa kalibutan, unsa man? Kamatayon. Mao na kung maanhi ka sa kalibutan, mamatay gyud ka. Gilingya imong tupad. Ing na mamatay ra gyud ka. Mamatay. Doon na di ay wa mamatay din sa kalibutan. Bisan si Jesus, ano tanawa ra gunaw? Lain na nagnaw. Patay oy. Nga naman, nisod man siya sa kalibutan, patay. Kay ang gibuhat siyawa din sa kalibutan, dili kinabuhi, kamatayon, patay to the max. Muna, way usa nato din sa kalibutan ang dili mamatay. Mamatay kita. Kay buhat na siyawa. Ambot, makabuhi ba ka ni? Karon, unsa may sunod nga activities yawa, aron mahalin ang iyang, mahitabo gyud ang iyang kamatayon, iyang gi tagaan taog panglingla, pangilad. Unsa may iyang pangilad nato? Ningon siya, ayaw gyud mo pakamatay. Kabantay mo? Way tao nga moingon, tagsara kaing tao moingon, gusto na kong mamatay. Gilingay mong tupad. Kamo din eh. Kinsa ninyo ang gusto gyud excited kay mamatay? Taas ang kamot. Kaya ato da yung schedulean. Tanaw ba? Nganong abisan gani ka ng kinatiguangan? Tanaw ha? Ang yawa naghimo og kamatayon. Nya di jud ta kalikay ana mga matay na kita. Pero ang iyang ipangilad nato, likay gyud ang kamatayon. Ayaw pa kamatay. Kibaw mo ngano? Nganong inana ang yawa? Wa mo kibaw? Wa sa ko kibaw. Karon iguli ninyo istoryahang yawa. Ay inana man ka. Ang yawa mga igsoon gitawag na siya og prinsipis bakak. Nya may kay na siya kay bright man na kay siya. May kay na siya mutuis og kamatuoran. Nya aron gyud mailad kaniya, iya kang ilad-ilaron. Iya kang lipat-lipaton. Karon, unsa may gibuhat sa Ginoo, ni anhi siya sa kalibutan. Nagpakatao siya. Nga naman, aron iyang atubangon ang yawa. Dinhis iyang home court. Kaya ang langit, home court man to sa Ginoo. Building yawa dito. Karon iya namang home court din eh. Ani ngari ang Ginoo ingon ding yawa kini. Daog kita ani. Pero sa wala pa na mahitabo, doon na siya laing gibuhat. Gahimo man Ginoo og unang tao nga iyang image and likeness. Diin ganito gibutang? Dito sa paraiso. Kinsay nga na to? Adan og si Eva. Onya, paghimos sa Ginoo atong Adan og Eva, wa to sila'y kamatayon. Way kamatayon. Pulos lagi ito kinabuhi. Nya ang paraiso sad way kasakit. Pulos lagi kalipay. Atuon bita si Yawa dito.
Ingon siya, mauning hinimos Ginoo kung sa kuan pa na, kung sa mga kaaway pa na, iyang gitistingan ang image and likeness of God. Siya suwayan ta kuno ni kabuntog ba ni nako. Giadto dayo si Hawa, si Adan og si Iba. Unsa man? Napildi si Adan og si Iba o nakadaog batok si Hawa? Perting pildi ha. Napildi. Nya pagkapildi nila, nakasa na sila, unsa may nahitabo? Nahinginlan sad sila sa paraiso. Naliwat sila si Hawa. Nahinginlas langit. Sila sad nahinginlas paraiso. Nya paghingilis paraiso, nisudayon ang kamatayon. Motong nangamatay sa to sila. Mo nang ningon si San Pablo, tungod sa sala, nisulod ang kamatayon sa kinabuhi sa tao. O kinsay tag-iya sa sala? Ang yawa. Mo na iyang the best weapon aron patyon ta ang sala. Nalingay mong tupad. Yung nanakay sa. Mungutan na ba? Yung nanakay sa. Na? Patyon no naka? Kaya mo man ay mo patay na to yun. Ang sala may mo patay. Mo nang niyari ang Ginoo. Niyari siya sa kalibutan. Nagpakatao siya. Aron iyang buntugon ang yawa. Nabuntog niya, wa mabuntog? Kinsay maingon pa dir, nabuntog niyang yawa, tas kamot. Okay. Kinsay maingon pa dir, murag wa ko'y siguro. Tas kamot. Siguro day mo. Unya kay nabuntog bang yawa kaha? Nganong naa pa man ang yawa hangtod karon? Dito sa langit, nabuntog ang yawa, gihinginlan. Pero karon nabuntog ang yawa diri sa kalibutan, naalang yapon. Unsa na? Siguro nang nabuntog o wa? Ako nasan mong pangutanon. Nganong naa pa man ang yawa sa kalibutan nga nabuntog naman unta siya? Tungod sa mga sala nga imong gibuhat diri sa kalibutan, dili maayo. Nunot na yung kot-kot sa ubab. Tayo ginikla. Kanto tira. Father, huwag ako'y pasultion. Nabuntog ang sala. Apan ang mga tao, ang yawa. Nabuntog ang yawa. Pinagi kang Kristo. Apan ang mga tao, nagpabilin paghihapon. Nga musunod sa iyang mga imahe ni Satanas. Kamu ba, maghimo mamuglaing tubag hinon kung nganong naapa ang yawa diri tao naman no hindi gisgotan. Amo tubag ka? Kani mo isaktong ayawa naman ta kani saktong tao. Mutubag ko, Father, ang akong nakatunan, Father, na kanang yawa, daghan na sila, mga evil Ayaw ko dawa ang pangutan nganong ni apa ang yawa diri nabuntog naman ta siya. Tungod sa mga kuan sa mga tao, Father, ni tuo sila sa mga kanang hiwi nga pamaagi sa yawa. Ikaw, Brad, buutan kay gagnaw. Ang sala mo ay sumusunod sila sa yawa. Nabuntog ang yawa tungod sa pagkabanahon ni Jesucristo sa cross. Apan nagpabilin ang sala tungod sa tawhanon nga kinaiya. Okay. Ari ko rin. So, lang ko rin. Mga bagong abot ay kanay. Klaro kay ni tubag ni yun. Nindot kay gisulo mo ba? Yung sa'yo ko, imo, ter. Tungod sa salang panulundon. May pa siguro ning bata. Imo dong. Unsa may nganong napamayawa nga ni dong. Awa siya katubag. Mo tubag ka, ter. Sige. Kuwang sila sa pagtuog pagsalig sa Ginoo maong naagihapon ang yawa. Stilan, wagi klaro ang tubag na to, ane. Ako sa dani, wasa ko'y klaro. Kung ang yawa, gibuntog na ni Jesus, nganong naapa man siya sa kalibutan. Nga naman, tungod kay ang kalibutan gingharian sa yawa. Og dili na ni siya mausab. Mao na hasta ang kalibutan gitagaan na sad ni Kristo og tagal mamatay sad ang kalibutan.
Di ba na may gitawag og katapusan sa kalibutan. Nga matod pa ni Jesus, mapawong ang adlaw, mga tumpag ang tanan, way mahibiling bato. Pasabot, hasta ning kalibutan na di ay padung sa nisiyas pagkahanaw. Kuyog sa yawa. Nya kung atong tanahon sa Book of Revelation, chapter 20, moabot yung panahon, ang ending gyud sa tanan nga nias kalibutan sa dagat ug sa yuta, apil ang yawa, adto gyud padung sa linaw nga kalayo. Samtang ang mga bulahan ang nagsunod ni Kristo adto sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. So kini din kalibutan na gihinginlan na sad. Way siguro karong kaadlawon wa na ning kalibutan na. Oh. Mao na nga ang gusto ni Kristo dili ta manghingilin dinhis kalibutan. Nganong hinginlan pa manimo ang taga-kalibutan, nga kining kalibutan na, lumalabay naman eh. Unsa may gisagyawhag ni Kristo, ni anhi siyas kalibutan, aron buntogon ang yawa, nya pagkabuntog na sa yawa, naghimo siyag daan padong sa langit. Ang gustos Ginoo, mamiya ta sa kalibutan. Mauna na ang iyang ingong pagluwas. Ang maluwas, kinahanglan, mubiya sa kalibutan. Lingay mong tupad. Ing naandam na kang mubiya. Ing naandam na kang mubiya. Unsay awhag ni Kristo. Kung musunod mo nako, biyai ang tanan. Biyai gid ang tanan. Si San Pablo niingon sad, kining atong lawas, tanon, ato ning biyaan. Kay samtang ni ata ning lawasa, layo tas Ginoo. Munang mamiya gid ta. Oh, di ba? So dili dadi ay manghingilin ang Ginoo diri sa kalibutan, biyai ang kalibutan. Mo nang pag-ari niya sa kalibutan sa iyang first coming, gibuntog niyang yawa, nya gitudluan ta niya unsaon pagbuntog ang yawa, naghimo siyag daan padong sa langit, ug makabuntog na ta sa yawa, musubay ta sa daan padong sa langit. Sama sa niya, pagbuntog niya sa yawa diri sa kalibutan, wa niya hinginli ang yawa, siya'y nibiya sa kalibutan, nisaka siyag balik kadto sa langit. Si Mama Mary sad, nakabuntog sa siyawa, wa niya hinginli ang yawa sa kalibutan, gibiyaan niyang kalibutan, ni saka siya lawas og kalag. Mausa na atong gituhuan sa tanang mga santos, Santiago Apostol, namiya sila sa kalibutan. Ang gustong makabuntog sa yawa, kinahanglan sad iapil gyud ang pagbiya sa kalibutan. Kay ang yawa, ang iyang pangilad, kinahanglan gyud nga di jud ka mamatay kay lami kay kalibutan, di ba? Mana man mo, oy ayo sa padiroy, daghan pa kog misyon. Kana yawa kay nang pagkapangatarungan. Oy padir wa para ba taon suso pagitaon mas stable akong mga anak. Kana matud pa ni Kristo, biyain ang mga anak, asawa, bana, balay, yuta, hastang imong kinabuhi, biyain na. Biyaan gyud. Mo nang tudluan kita sa Ginoo pagbiya. Kinsa ninyo dinhi nga manamin unya dugay kay mahumag pa namin. Taas kamot. Kana mga yawan ona. Kana bang di ka kabiya bitag tan-aw ng imong naong? Biyain na. Biyain. Pagkat-on og biya ana. Nakaron unsaon man tas yawa para ma-attach tas kalibutan. Maro jud kay ning yawa. Timan-in ninyo ha? Unsay iyang gigamit aron gyud ta mo kupot kita sa kalibutan. Ang una, gigamitan gid niya og bahandi. Kana yung wealth, money, bahandi. Ganahan jud kay tanang bahandi. Mao naron kinawatay to the max para magkabahandi. Siging corruption haron lang na ibahandi. Ang tanang mga estudyante siging eskwela kay haron kuno sana mahawas sa kalisod. Kay gusto gyud bahandi. Pero unsa may gisulting Kristo, bulahan kamong mga kabos. O tanaw ha, lahi kayo kang Kristo. Biyain ang tanang bahandi mo na sila si San Pablo, sila si San Francisco, Santiago. Namiya gito sila silang gitawag bahandi, gagmay dagko. Biyaan gyud. So, ang bahandi, ang gugmas bahandi, matud pang San Pablo, mao ginay tuburan sa tanang mga yawa. The love of money is the root of all evils. Pero kinsa man nato dinhi ang makabiya? Kadto ra sang kusog mo palit og slat. Lagi. Nga naman, kay palit ni mo og slat, wa na kay
Kwarta. Ana. Nganuan, iya na to sa simbahan. Pero kanang magsigig ingon, ay, dila sa kong palit. Uy, kayo ako, di ba ko, di ba ko. Labaw, nagyod, o kusuki ka mo palit og ticket sa Sweet Notes. Sige, mag-uwan na. Di na namuwan, inig ka, 14, wala na na iwan. Bagyo, kutubra man kuno Lunes, wala na kuno ni Ikamartis, wala na ni. Kuha na lang. Super typo na lang. So muna, ang yawa na buntog ni Hesus, kay ang gipili ni Hesus, mao ang pagbiya sa kalibutan. Ang yawa, iya kang i-attach sa kalibutan. Ikaduhang gigamit sa yawa, tawhanong gahom. Unsa may gigamit ni Kristo? Diyos nong gahom. Ana, nya sa kita mga tao, unsa may atong tawhanong gahom? Kanang atong authority, presidente, congressman, senador, mayor, gobernador, barangay kapitan, santo papa, obispo, kardinal, monsignor, parish priest, ana, mga gahom na. Kaning gabarog-barog dire, gamana sa niya. O niya, ma-attach na ka ng gahom, kusog na kaayo kang mudiktar, nga imong yung ipatuman ang imong gusto, kanabang musulbong na ang imong pride. Muna din magkaton-katon kita og pungil aning atong sungay. Inigsod ni mong simbahan, naadayoy asyiret. Unsa may buhatos asyiret, ingnon ka, didto lingkod, pero naagidaghang yawanon nga musod. Inig yung didto lingkod, magyaw-yaw bang? Ambot, ang sige yaw-yaw na, ingon tingnan, isang bata tanggap may, tukluan ta sa lingkod, kamong lingkod, sawa tayo matamtan ang Quranan. Naoy, pero nasa uban nga, magpili yung lingkuranan. O imong ingnon nga dito lingkod, kung na dito, kung napay ka lingkod, ingnon pa, irog, ako na. Kana, mauna sila ang mga tao nga, nasudlan si yawa. Kana bang mo claim gid sila authority ba? Na ikaw pa dir, bagsige man sa kag-ingon nga lingkod Dios atubangan, di imo sang gi-impose imong authority. Kinsa maroy giyawaan? Ang parishioner o ang pari nga niingon diha gid mo lingkod, sunod mo anang asyiret. Kinsa maron? Ha? Unsa may timailhan nga kanang paria giyawaan na? Kon masuko siya, basta di ka mutuman siyang sulti. Masuko gani, kana, sa na, giyawaan. Pero igorang maingon ang pare, sige, basta di mo musunod, digid mo musunod, sige, ato na lang musgawas, niya pangita mo laing simbahan. Maman masuko. Okay ra kay na, di ba? Niya maingon mo, hunghong na nako usahay ang akong sugoon sa Kristan, ato adungan nung naamagin na siya diha ni lingkod. Buta to, pader, diligid mo lakaw. Sige na lang doon kay impirno hono na. Padayon lang ta. Masawa magyong simba magid ang yawa. Di ba? Ana ra, ay lang yung kasuko. Pero nisulti ko ana sa atong sistema dinhi, kaya nga naman, importante man na sa leader nga mohimo gyud og hanay. Mo nang do na tay gisunod dinhi nga trust Cebu nga principle. Unsa man ang trust Cebu? Ang T, transparency, ang R, religiosity, ang U, unity, ang S, service, ang T, technology, ang C, clean, ang E, economizing, ang B, beautiful, ang U, useful. Mao ni atong basic principles nga gisunod dinhi. Nya ako maoy mohatag og timon, ako'y timonel. Nya ang mosunod, congratulations. Ang di mosunod, iwanon. Simple na. Sige. Gahom. Unsa pagigi attract sa yawa? Humanata sa wealth. Gahom. Power. Unsa may sunod? Pleasure. Pleasure. Kanang kalami. Kalami. So, naghanag yung lamian. Ay, kalami. Kani mga laki, kita ni babay, ala kalami. Tanaw do, tanaw porn, ala kalami. Hasta pari, may lami lagi ni. Kanang mga lami, iya ginasyawa. Lagi. Basta lami, tanawa ka mo mga babae.
Ngano man gyud kuno nga og kanang tingkasal day magsuloban ng pinaana-ana nga iyaiha man gyud ang inyo nihaning may shoulder. Usahay ang dinhiani dako kayo liab nga riari no ana nya ihugot diri aron mo kanal og mayo. Ngano man gyud kuno na? Kay lami man. Hasta pari magtuo ang laway. Dawaton ba ni nimo? Yung pagsipan ladok ang pari ba? Animal nimo. Ngano mo dyan ninyo sulob? Ngano man ang diha maglakaw-lakaw sa karsada nga purti man yung pitinga mulhulma man ang tanang muhulma. Ngano man na? Kay lami lagi ko no? Nganong naa may gasigig divorce karon? Kay wa nay lami. Wa nay lami. Luod na. Divorce. Mao na unsa may gitudlo ni Kristo? Unsa gitudlo ni Kristo para mabuntog ang lami? Unsa man? Fasting and abstinence. Kanang mortification sa in English. Sakita ang imong kaugalingon. Hikawi ang imong kaugalingon ug unsay lami sa imong baba. Mo to pag ingos yawa, himuan ning bato, himuang pan. Ingon din Ginoo, ang tao dili mabuhi sa pan lamang. Ako hingaon jud kay kog pan. Kanang usa ka putos, usa ka ana sa sliced bread sa gardenia or sa Leonas or sa kananaang sa anang mga lami kayong pan sa Goldilocks. Ana, kibaw na ako mga staff. Di ginaabutan ako duha ka adlaw. Kay kada nako kaon katulos usa ka adlaw igumag kaos kanon pinising pan. Mao ginay ako. Karon usa nako katuig og 5 ka buwan nga wan adjud ko mukaog pan. Kana sang rice, grabe sa kumukaon. Tagutlo, tagurha ka rice, basta mukaon nag-ana sa mga Jollibee, kanana ang mga mang-inasal, mga unlimited ba? Asos kaon. Karon wa na dyan ko katilaw og rice. Soft drink, sunuro na akong Coke og Sprite. Inig entrada, Coke. Inig humagkaon, Sprite. Inig humag snacks, Royal. O niya, adto na yun na mga kuan, nga hukad, kanang alab, kanang yung unlimited 4 season, kanang bang pitser ba, wala yun, yabom. Inom yung mayo. Karon, usa na sa kong katuig og 5 ka buwan, 1 adyo ko katilaw, ana. Soft drinks, mga juice, 1 agyon. Kanang prutas, sus, apple, mangga, saging, wala yun kaon, kanang mga kuan. Grapes, ana. Karon, usa na sad ko ka tuig og 5 ka buwan, 1 adyo ko katilaw, ana. Ingon mo, katanaw mo na ako, hala, kaluoy ni Pader. Unsa na malay kalipay, ani niya. Madri na lang. Tayo na joke. Jesus na lang, Jesus. Ana, no? Nalipay ko, kaya nga naman, nakaton ko og mortification, nagamit ko sa diet nga low carb and fasting. Low carb and fasting. Mag-average ko 14 to 16 hours fasting every day. Kanya na ay mga once a week, twice a week, nga 24 hours fasting. O niya, low carb. Kana lang, pagkaon nga, why carbohydrates kayo. Maura na akong kanon. Sa primero, murag, lami. Pero gibutang na ko sa kungunahuna nga, hapit naman sa kumamatay, 60 naman ko. Kaya kasugod ko mga 61 man ko. Ako na lang ko anon, lahuson. Kaya, mao man sa ni gustos Ginoo nga mortification, fasting and abstinence. Nya na nadana nako sa ako sad nga spiritual life. Nasi kana man kong sala mga igsoon sa tinud-anay kanang sala. Ang gaunag gyud nga icing anang sala no, abi ninyo unsa? Lami. Kasagaran gyud sa sala, lami. Bantay mo? Awa mo ka bantay? Bisan gani ka ng sala nga kasuko, tanawar ko kung sa isultis kasagaran, lamian ni mong patyo, no eh? Lamian ni mo lang paruhog buang nga kayo. Di ba? Lami ka po. Nya, kanasang kaulag, apa ka na, perti na kinang lamia. Ana, kanasang pride. Oh, lamian sana sila. Nindutan, lamian. Mao gina ang sala, lami. Muna, likay ng lami, mabuntog nimo ang yawa. Lami ba? Gilingi ay mong tupad. Yung na, lamian ka na ko. Yung na ko. Na lamian ka na ko. Nya, mayon siya,
Wa gyud kay lami. Sa ato pa representative kas Ginoo. Ada na siya. Pero lami ganina kana patay ka diya, yawa-yawa na. Unsa pagigihi gamit sa yawa? Kwarta, wealth, power, nya pleasure, uy kani comfort. Kana bang comfortable? Mao nang ako gining kuralon ang akong balay aron way laing mosamok nako kay samok kay nay daghang tawo magsigigiagi. Di ko ganahan ana. Ganahan ko nga comfortable ko. Ingka unya di na mo nakagi inyong silingan. Ay bahala sila. Ana. Nganong iparking man ang imong sakyanan dihas karsada kay duol sa inyong balay, comfortable, duol ras balay. Yang anong namas karsada nimo giparking, buot ka nako. Ana. Mangisog dayon. Comfortable. Dinhi gani sa ato. Sige kong ingon, ayaw iparking anang agi anana dia, dugay kay nairog pero karon nagpasalamat ko, wa na gid yawai. Giparking na nilag tinarong. Nako, wa na lagi na giparking diha. Liam, Mas William, gipamalhin na pa din nako, pwede na sila mga matay. Nganuan, musunod naman sila. Dili gyud comfortable kay ilang balay to adto, parking sila dire. Nya maglakaw pa sila dito. Yes, dili gina comfortable. Mao nay makapalangit. Imong balay to adto sa atbang. Nya ang parkingan, asa ang parkingan? Wala na. Asan yung parking? Wari ka parking dire. Sige, ato kanto, lakaw ka dito. Ana, ayaw di parking tungod sa inyong pultahan. Kana sa mga maninda. Maninda eh. Tanawar ko ng mga manindahay din nga mga yawanon kayo. Anagin maninda sa karsada. Anas karsada. Nga naman, anha magud moagi ang daghang mga tao padir, comfortable kaayo pagpamaligya. Pero wag siya maghuna-huna nga ma-traffic. Tungod kay nana kas karsada, hazard pagyod. Kay piligrong banggaan ang imong customer diha sa mga motor o sakyanan. Kay karsada guna. Comfortable man. Mao na atong style. Muna perti hugawa tanawon sa ato mga karsada. Anha maninda, anha manglabay sa mga hugaw, kay comfortable man. Nganong anha man gid mo mamuyo sa daplin sa sapa? Ngano man? Comfortable man pa der kay magbuhi mig baboy, ditso lang hug ang tae ngadto sa sapa. Magbahain taon, perti hugawa sa sapa. Nasuko ang sapa. Ingong sapa, di gid mo manglimpyo. Inyo gid kong himong hugaw, ako na lay manglimpyo. Gihurot og anod ang tanang baboy ug manok. Nya kadtong nagmahal sa baboy ug manok, kawa mo biya, giapil sag anod. Perting pangasaba sa sapa. Nganong anha man kanang comfortable? Dito pagbuhig baboy layo-layo, unya butangi og septic tank, unya i-process ang tubig para umuhog ngadto sapa, limpyo na. Paagia sila og process kanang natural nga process. Moagi lang nagyuta, mga bas, mga bato-bato. Igabot ana sapa, limpyo na na. Uy, anha man gyud sa sapa iambak pagritso hasta pang hinugas na ang balay gaumbaw sapa, iyabo ang hinugas adto sa sapa. Unya ang sapa nga limpyo kayo dito pagsugod sa tuburan, limpyo kayo, inigabot ngadto nga gamito na untas mga tao, maligo, manglaba. Unsaon pa nimo paggamit ana? Perting hugawa? Kita rasad maoy, naghugaw-hugaw. Nga naman, giyawaan, comfortable. Nganong magpuyo-puyo man, way kasal. Nga naman, harog di magkasinabot pa dir, dali na pagbuwag. Anhata ng kasal, dugay na sa kayo, annulment na sa, kapoy kistanan, di palang magkasinabot. Ay lang. Unya, di ka maluoy mga anak, sila lang si bahala, lang kinabuhi. Basta comfortable na kuan tinukangay lang ta, way kasal-kasal. Tukang lang diyan. Wa na sila mi, taklit apikas. Comfort. Di ba? Luoy kita. Mao nang yawa. Comfort. Nganong di man gyud magtuon, mangupya ra man sa assignment. Kapoy igtuon kapoy basa kapoy pamudigo dali pa comfortable. Nganong magsige man jug baligyag slat. Nga jutay ra may mopalit. Dili man comfortable. Sige jud tag baligya, bahala nagalingog-ngugan mo diha. Kada na ko misa, nasa day slat na sad no. Ay lamog simba. Anya unsa may nahitabo nga niagi tas dili comfortable. O na natay comfort. Di ba?
Tungod kay daghan tang nipalit og slot nga di na comfortable ang atong pagpalit, na atay communal comfort. Mo na siya. Unya, kay wa naman ta magsigig pa beauty kay ato nang gipalit og slot, tanawa ang atong simbahan, nag-anam nagka beautiful. Natuma na ang Cebu. Nya daghan man tag staff din daghang kitag pakanunon, arang-arang ra ba sa ni sila mga on. Pero natuman sad ang clean. Clean. Atong palibot nga tuloyo sila may limpyo na. Kay duha lang kabuk akong staff din perti kana dia mura naglasang perti hugawa. Di ba? Ana ra na siya. So nagantos ta para ang community munindot. Mao nay gustos Ginoo. Ayaw anang imong personal comfort. Nakaron atong timan-an nga ang iyang first coming mao ang pagtudlo nato aron ta maluwas. Timan-i gina ninyo ato gisa nang timan-an. Ug ang una natong buhaton buntogon ang yawa. Unsaon pagbuntog sa yawa? Likay ang iyang mga buhat. Unsa toy buhat sa yawa? Kana gyung kwarta, mangwarta. Kana gyung gahom, kanang lami, o kanang hayahay, pahayahay. O, finisingan na to, ang yawa, iyang gi-introduce ang bisyo. Bisyo ba? Pero kananong bisyo, kombinasyon na sa pleasurable, comfortable, nya kwarta, o uban pa. Muna, likay ang bisyo. Nay, musulti nako, di pay usa nakiglalis ginako. Father, kanang imong gisulti ideals na pero sa real life imposible nang mahitabo. Ana sila. Di ba? Ideal ra kuno pero sa real life imposibleng mahitabo. Tinuod ba? Tanawa si Santiago. Wa di mahitabo. Hitabo niya. Tanawa si Pedro Calungsod, tanawa si Lorenzo Ruiz, tanawa si San Agustin, tanawa si San Vicente Ferrer. Nahitabo. Nganong nahitabo Manila? Tungod kay nisubay sila sa dalan nga gihimos Ginoo. Kinsa ninyo din ang moingon, Pader, nagsubay gyud ko sa dalan padung sa langit. Taas ang kamot. Ang di mo isa gasubay sa daan padung sa impierno. Na mahadlok dayon, isa dayon. Kamo ba wa gyud mo klaro. Sige, usbo na to ha. Kinsa ninyo ang nagsubay sa dalan padulong sa langit? Ana. Kinsa ninyo ang wapay siguro? Tas nga mo. Si Kristo, pag-ari niya dire, sa ako nang gikaingon, iyang gibuntog ang yawa, pero wa niya hinginli, kay gingharian man ni yawa, naghimo lang siya og daan para atong exit. Maka-exit ta ba? Dili ta mapriso dinhi siyang gingharian. Nya, kanang maong daan, ang description ni Kristo diha, sigpit o lisod. Narrow and difficult. Imaw na ingon siya, pangutana siya sa Kristo, Lord, jutay rabay maluwas? Ingon des Kristo, paningkamot lag sulod sa sigpit nga ganghaan or dalan. Gianan, kay sultihan ta mo, daghan kay musuway, pero jutay ray makalahutay. Kinsa ninyo dinhi ang ganahan jud kay masakitan ta sa kamot? One. Sadista day ka, brad. Kinsa dinhi akatong ni isa. Kinsa ninyo ang wa gyud kasuway nga nasuko nyong duha ta sa kamot? Di sa ato pa namakak day mo. Masuko gani ka, sa ito pa, dili ka ganahan masakitan. Kaya kanang kasuko, reaksyon man na nato sa sakit nga gihatag nga hinato. Either physical, emotional, psychological, spiritual pain. Mo na, siguro agyon. Unsaon man nato aron makasubay kita sa dalan padong sa kaluwasan. Naana sa gisulti ni Jesus sa 8 Beatitudes. Kanang 8 Beatitudes. Ibaw mo na, namoy cellphone diya, namoy Bible, kasi na Bible, maluwas. Mga mga protestante, magsignagdag, anak kay Bible, Brad? Amen. Nalimtan? Ana diya? Ana sa cellphone? Sige. Matthew chapter 5,
verses 1 to 12. Huwag makakita na mo, ari dire, kay ako ipabasa ninyo. Kay mauna siya ang dalan padong sa langit. Na? Nana? Nagaya sa nanyong Google. Nana diha? Ali, basa nga rin. Basaha palihog. Matthew chapter 5 verses 1 to 12. Sige, diha lang. English, ay lang ng kuan, Tagalog, Cebuano, Sagunsa, basta. Ha? Ako sa paminaw. Matthew 5 verse 1 to 12. King James Version. And seeing the multitudes, he went up into a mountain, and when he was set, his disciples came unto him, and he opened his mouth unto them, saying, Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are they that mourn, for they shall be comforted. Blessed are the meek, for they shall inherit the earth. Blessed are they which do hunger and thirst after righteousness, for they shall be filled. Blessed are the merciful, for they shall obtain mercy. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Blessed are the peacemakers, for they shall be called the children of God. Blessed are they which are persecuted for righteousness' sake, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are ye when men shall revile you and persecute you, and shall say all manners of evil against you falsely for my sake. Rejoice and be exceeding glad, for great is your reward in heaven. For so persecuted they the prophets which were before you. So tingali, kamong uban, nagtanaw sad mo sa inyong cellphone, kanang 8 Beatitudes, mao gina siya ang 8 kapaagi sa pagsubay sa dalan padong sa langit. O kung sa may gauna diha, ang kakabos. Muna kadtong kwarta, gisuklian, gitugbangan to ni Jesus og kakabos. Tanang mga santos, sugod ni Kristo, Mother Mary og ni Joseph, ang ilag yung gipuy-an ang kakabos. Kaning atong slat-slat dinhi, kaning atong mga fundraising, para gini pagtudlo ninyo nga hinay-hinay namong mahimong kabos. O kung saan man aron mahimutang kabos, ang imong income i-contribute sa community. Ang imong paningkamot ihalad para sa community. Dili ka magsigingon ba nga ningkamot jud kog eskwela para mahawas mis kalisod. Di na pwede. Ingna, maningkamot jud kog eskwela para makatabang ko sa among silingan, sa among katilingban. Mutrabaho kog maayo, parang akong silingan nga mga standby, akong matagaag pagkaon, wala ba taon to'y mga trabaho. Do tanong? Hindi mo ganahan na. Oy, mauna, sige, trabaho niya, maglikay ko, sweldo ra baron, bantayan ko ni mga animal, makawatan ra ba kayo ni stanan. Nya, kusmo na kikagnaw, nya, maingon dayon ng imong silingan nga mga standby, naong buang ay. Glakaw ni lungkabon ng balay ng buang bigay. Di gina manghatag daw kinastanan. Mayala nas una din ni lakaw-lakaw mo sa unsa. Ana man ka, kay na makay kwarta na hadlok na kay kanila. Lungkabon na imong balay dayon. Pero tagay sila Bantayan pa ng balay nimo. Bantayan ay. Mingong na ay nagilabti bayar ba ka na mo hatag nato. Dadaan din mga tugpagkaon. Dadaan mo mga juice ana. Basta lipaya lagi ana. Distingiyo. Mag-overtime ko kay di ra ba jud ko maningil og utang. Haron do na pa ko ikapautang sa gusto pang mangutang nako. Hindi ra ba ginasad sila mo bayad. Nya, sunod kanang kasakit. Matud pa ni Kristo, bulahan mong nagsubo. Kamong naghilak. Kay lipayon gid mo sa Ginoo. Kita di man taganahan ana. Kansi ko, sige lang kog hilak, Nya sila, sige katawa, ngigagod. May ratag mga matay mo din. Magana man dita. Ayaw. Kana ding maghilak na ta, nya sila nagkatawa.
mauna ng panahon na nga, bulahan ka. Nang litaron, iguli ni mo sa inyo, naligsan ang imong anak. Ingna dayon, bulahan dyan ko, Lord. Bulahan dyan ko. Ana, ha? Ayaw pagsigingon, nga naman, Lord, nga naman, kabuutan ani. Musakristan ra ba unta ni, nag-observer naman ni, nga nung mo pa man ginaligsan. Ayaw. Na, tuk-tuk-tuk-tuk na mga observer ay. Nagtuod mo makaabot mo sa instalasyon. di ay akong gimisahan nga ang ilang anak padong na mo doktor kana bang nakapasar na sa board man tingal ito nya top notcher pa gyud nya ga residency na sa nga kana para na gyud ba mo sa sunod na residency na pa ba nay kana bang mahimo lagi kang doktor na gyud ba basta kana mag-residence sus kay ang papa doktor ang mama doktora nya active kay sa simbahan ang ilang anak usa ka buok doktor pod timbrayta buotan sa gayo sig simba sus pag hapit na gid siya mahuman siyang residency giatake bitag meningitis namatay matay niya ako gipamisa sus way hunong hilak ang ginikanan no sige hilak wag ihunong hilak 25 or 24 years old ba to siya pilotida dato basta batanon pa lalaki na kung anong gool man kay mo dok wala na tao may anak pa rin ako anong usara man sa inyong anak gidaghan unta ninyo unsa gibuhat nilang duha sa ilang istorya nako pag human gyud nilag panganak usa ka buok nagpalaygit dayon ang mama nga naman ilang gisaad sa Ginoo Lord usa lang gi among himuong anak pero isaad namo nga amo gi siyang agakon haron mahimo siyang modelo nga tao kay daghanon na mog anak sa among kabisi sa among profesyon basig dili nami makatudlo nila mahimo niya mga bugoy hinong kayo kanilang usa pero amo yung agakon ana namatay kalit perting guula di na sila kahimog lain kay laygit na guwang na sad nakusos sayop lang yun mo nganong nagpalaygit mo ang nagpalaygit ka dok nanganak pa lang unta mo 12 ka buok mamatay ang usa aligri pa kayo napay 11 napay 11 ligri kayo na usahay maglikay ta sa kasakit musangko ta sa tumang kasakit sige lang nganak lang yun panganak lang kinsa dinhi musugot nga makaanak og 15 kabok ta sa kamot kanang bata-bata pa ba ay mo ka matiwasonon mo isam sa mong apil nga kanala bata-bata sige congratulations usaray ni isa nasay nagsigig paampo nako kay 8 na katuig wa gyud makapanganak padir iampo taon may padir iampo sige gyud paampo kada simba magpaana gyud sa kamot namabdos bitaw pero wato nako kuana kanang kamot ra akong giana sige ra kuana ba kamot ambot ngano namabdos sa to siya say ni tingali ni positive ang iyang una or gigrasyahan gitingin Ginoo kay nagampo sa kog tinarong sad ana so ni balik mabdos na padir sus bless you kay padir na mabdos sa giyon ako congratulations sa ikay bunyag padirhan ako ako'y bunyag basta mataw na og tuod man nataw na himsog gayo laki bata ako dayo gipabunyag partig yung alegriya oy daghan kayong mga nangugos kay sunang kay 8 ka tuig pinaabot ato ana pagbunyag na nako ingon ko pasalamat kita sa Ginoo nga nakaanak kita ni Jesus Father praise the Lord yung gayon nako hinaot punan pa unta nig mga 12 ka buok ay ayaw taon Father simba ko ingon ko ikaw ba ang nanako ang mama kay mama may mura ni kirig-kirig kay kanang di siya ganahan ba nga masundan ko no dayon ako mangina masundan unta nig 12 pa ka buok hadlok naman siya nako purti nimong paampo nako aron makaanak ka nya og tagaan di ka sa Ginoo og daghan di ka mosugot may untag ugma mamatay na ni imong anak ay simba ko sa Father simba ko unsa man na siya kinaiyaha mao na yawanon nga kinaiya kana bang kitay magbuot ayaw matud pa ni Kristo sunda gyud ang kabubuton sa Ginoo bulahan kamo nga naningkamot sa pagtuman sa kabubuton sa Dios kay iya mong tagbawon you will be satisfied kanang mga tao magsigig supak-supak sa Ginoo di gina makontento nang litan, kuluran ni mo imong buhok. Kuluran ni mo imong buhok. Kontento ka. Dili oy, magsigi kag monitor sa punuan sa imong buhok.
Hapit kada adlaw magsige kag siding og naunsa ang imong punuas buhok. Wa jud kay contentment. Pero ayaw kolore, kana lang yung natural. Di ba di ka magsigig check up? Nga naman, kontento man ka. Sige, kiskisi imong kilay. Kiskisi ba? Nya badlisi. Kontento na ka. Dili. Magsigi sa kag rituki ana. Ingon araw maglakaw ka, nya gawan-uwan, maigo ka suwan. Ay gabot ito sa unahan, di ka ganahan mo atubag tao, daga jud ka padung siyar. Ritat sa usa ka dito. Pero wa jud kay wa jud kay giusa ba na imong kilay. Kay gidawat nimo ang gihatag sa Ginoo nimo. Bisag maigo pa kag alimpos diha, wa kay ritukuyon na. Di jud ka ma-problema. Kag make up, kanay mo naong nga lusparon imong giparosi-rosi ana niya, nindot kay kag naong, magi karong nga uwan. Problema kay kana. Muram jud kag tuktor, daghan na kay ka diri, kampat kay kastanan. Pero wa jud kay giusab si imong naong, magsige lang kag hilamos, wa, maura gyud na, naong. Sa ato pa, bulahan gyud. Satisfied. Mo nang ang daan padong sa langit nahimong lisod, dili tungod kay gilisod-lisod tas Ginoo. Nganong nahimo man siyang lisod og pitos? Tungod kay daghan kay tag attachment sa kalibutan. Katong mga pleasure, katong wealth, katong power, katong comfort na attach kay kadto, maglisod na kag subay sa daan sa Ginoo kay ang requirement imo man tong biyaan tanan. Nya imo man yung guruyon, mao nang muhuot na ka. Kana di atong pultahan, lapad mo kana ano? Ang sama na atong pultahan, lapad o pitos? Lapad. Sige. Pag ginunitay mo sa inyong kamot, tanan. Nya pagdungan mo sod diha. Nya ay gyud pagbuhi. Ay gyud pabuhi. Nya dungan gyud mo sod, way maawahi. Masod mo diha. Dili, pero buhi eh. Pag linya mo ko sa kalinya, buhi lang ba? Apor tilo aga. Awag yapon mo kakuha. Mauna, let go of all earthly things. Mo na gitudlo ni Kristo. Pag-anhi niya. Nagpuyo siya ng klasihas kinabuhi nga way attachment to worldly things. Garon ikusog ng uwan. Hibaw man kung gaunahon na abroad kinsa na sa kay maanod or baha. Ay, pasagdi lang ng maanod. Ato lang sa niya ng pangitaon o di lang mamising, no? Ang importante kay mobiya man kita ning kalibutan na ug do na may maanod or baha. Kay wa sa gyud mo padaplin, naa lang gyapon dapli sapa, nibalik lang gyapon og puyo. Ang pangutana, gasubay ba ka siya sa daan padong sa langit para inigbiya niya dire adto siya sa langit? Og nagsubay, ipaanod oy. Ipaanod. Pero wa magsubay, peligro. Atong hangyoon, Ginoo, ay lang sa Lord. Kay murag wa pa ni kasubay kayo. Nakaron, ang iyang second coming, isip judge. Unsa may iyang buhaton? Akong giingon, pangayuan ta niya og husay. Husay. Magkwintahay na ta. O kung sa may iyang kwintahon, kung ang iyang gihatag, ato banggi pabunga. Ato banggi paambit. Manalitan. Kanang imong naong. Kung sa man na, ikay gahimo o hinatag sa Ginoo? Okay. Kung saan mo na nimo para mudaghan? Kinahanglan man ingkamot ka nga ang imong naong, kanang imong naong, mahimong tinuod nga naong sa Ginoo. O kung sa may naong sa Ginoo, malipay ka, inigkakita nimo siyang naong. Mura kag makaingon nga wala ka nang hahanapin pa. Ikaw na ba, lingi ako no imong tupad. Lingi ba? Ing na, nalipay ka sa kong naong? Ing na ba? Nalipay ka? Yang ngayon gani siya, kita ko nimo, lipay jud kay ko. Na, pwede na ka mamatay. Nga naman, nibunga naman ka. Nibunga ba? Pasabot, ang imong naong, nakahatag na og kalipay sa imong isig katao. Muna siya. Unya, kung ang imong naong nakahatag og kasakit, unsa may buhaton nimo? Unsay buhaton? Kuha ang imong naong? Ang imong naong ba? Kuha. Ingos Kristo, mas mayo paghikta na lang kagalingang bato, niya ihog ka dito sa taliwa sa dagat.
Nyang sao man nimo pagkuha sa imong naong sa Dios noon nga pagkuha. Ilisi ang imong kasing-kasing. Kanang imong kasing-kasing diha pangitaa ang Ginoo sa imong kasing-kasing. Unya, og wa pa gid dihang Ginoo, sudli Ginoo imong kasing-kasing. Kay kani kunong atong naong mao kuno ni ang gitawag og the window of our soul, of our heart. Kung unsay suod sa imong kasing-kasing, mo na mo gawa sa imong naong. Kung ikaw smiling kay ka, ang imong kasing-kasing na ay, unsa may nasa imong kasing-kasing? Na ay gugma. Kay kanang nahigugma, ang naong ana, smiling gina. Kanang na in love, bisag siya rang usa, mag-smile na. Lagi, kanang na in love Ako, kasuway na in love mo. Ako, kadaghan ko na kasuway na. Magkatawa man ka, kay inig ikara usa. Nya, higda ka. Kitaan man nimo iyang naong dito sa kisami. Di, magkatawa gyud ka. Nya, maglakaw kasdan. Naas imong tumbanan na iyang naong. Kabantay mo na. Awag mo kasuway. Luoyan ninyo Magtuon ka, igabli nimo sa imong notes o sa libro. Kita ano sa nimo iyang naong. Una pa ka, ba mo na mag-smile jud ka? Muna ang kasing-kasing sa nahigugma, maugyoy nindot kaing kasing-kasing. Muna ingos Kristo, change your heart. Tagaig na siya og kausaban. Ang naong nato, dali ra kay ni siyang usbon, basta ang kasing-kasing imong adjason. Adjasag yung kasing-kasing. Karon, unsa pagilain nga husay nga pangyoon sa Ginoo nato, ang atong kagawasan. Mangayo ang Ginoo nato kung gawas nun bata o nabilanggo pa ka. Kinsa ninyo dinhi ang moingon, Father, naadjud ko'y freedom. Taasan ka mo? Di mo gawas nun di ay. O kung sa may timailhan sa taong gawas nun, mubuhat siyag maayo nga way kahadlok. Kanabang mubuhat kag maayo, musulti kag maayo, pero di ka mahadlok. Karon atong mga gobyerno siging panglutos sawa nila mauyon Atong pagrally, basig nakakita na mo, hasta ako nga, na-appeal dito. Father Siano, ubod, why side with the corrupt? Nung naibabae dito nga, nagdagrosaryuhan man ito yung gida, ito yung gida dito, nga gada atong placard nga, Father Siano, mura bag ingnoan ni ba pakasulti, Father Siano, why do you side with the corrupt? Ana. O mo kita? Pangita? Kasi nakakita, tas nga mo, ingna sila, asa ganito, asa ganito day, ana. Nya sa may gibati na ako, sa dihang ako nang gipasahan ko ana, o man sa ko magtanaw-tanaw to, gipasahan raman ko. Unsa may akong gibati? Ambot lang nimo pa der. Ang una ginakong gibati, ningon dayon ko, na ilado na gid ko karon. Kaya na may naglagot nako. Basta mailado na gani ka, nanagina ang mga mudaot. Kaya gwa pa ko mailhi, ay kisa ko magkagwagog butang sa kungahan dito. May nga mo na mga tao, kisa na pwede siya no? Manong gi-appeal mo na des placard? Nailado na di ko. Nya unsa man na? Unsa man ang assign? Unsa na ang assign? Mao na pasabot nga namunga na. Kay namunga gani ka, batuon na gyud ka. Muna ingon sila ang kahoy nga way bunga, way mo pansin. Sama na mga santol, mga mangga. Pero mamunga na gani na, daghan ang muhapak ka nagbato kay mukaon man tos bunga. Ana. Kaya butangan ako pananglitan. Singani mo, Brad? Ikaw singani mo. Ha? Kusga. J? Ha? JK? Ha? Jade? Aling nga rin. Kaya murag na kog na kuanda, murag na kog na bungol-bungol. Jake. Jake Andre. J Andre? Jake? Jake. Butang okay, Jake. Ano ha? Okay, murag Jade, murag J, murag Jake. Nya Andre pag yun. Giatubang ko na nga to.
Panalitan ron, isuwatan sa placard, Jake Andre, nganong musaid man kas mga kurap, huwag mo pansin, eh? Huwag mo pansin. Lingkod na dong, kaya huwag ni pansin mo dong. Ano. Pero, butangag, Father Siano, pansinon, pasabot, namunga. Lipay kay ko, nga namunga na di ay. Gisaway lang. Pero, ako man silang ingnon, kanang kusog ay manaway na ako. Ako nang ingnon ay kumpiyansa. Chicks na ba to? The more you hate, the more you love. Bantay mo niya. Ay, gimana? Kanabit ang taong imong kalagutan, maatats yung gana. Ay, yung kumpiyansa. Adi mong to? Daghan na kay kong nailhan na. Maldita kay tanan, kay kontrahan gito niyang lakiha, kay maglagot siya snaong, nabuntisan pa. Na ako'y igagaw nga, may pagkadukirok yung babae, ingan din siya, ako gaw, kining akong giasawa, ikasaysinta na akong uyab. Nakuha, daghan na ako gaw. Pagsulti niya ito, akong uyab, 7 pa. Ang iya, 60 na. Kaya maguwang mo siya na ako. Insya unya kanang 59 na ako kauyab, gaw, pulos gina na ako nahilabtan sexually. Naku, buwang nga gud nimo gud. Siya, di maginako lungan gaw. Hangtod yun ako yung makuha. Tanaw ko siyang naong tinuod baka. Pero basig tinuod niya, nakabay ko na ba, istoryahe ko na ko, unsa may imong buhaton dahil siya, doon na to'y usagaw, kahigayon nga, anha kong bailihan bab, di man ko mo baili, maniid ko na mga babae, niya, huwag na ako'y mauyunan, ako nang atang-atangan inig kahumanas baili, may baili pa man ito bukid, niya iniglakaw na, basta wagi mo kuyog laki, pasabot way uyab. Iya din ang kuyugan ko no. Usay ko no, daghaw na magkuyog, mga kauban. Hangtod, mag-anaman naman ko no nagkawa. Hangtod, nga siya na lang ko nung usaga sunod. Mulingi ko no babay. Asam ka? Yan siya nga, ato ko sa inyo. Nayabag ka? Kinsa man ka? Sa ila-ila sa ta. Ano niya? So, diha ko no yan ko na pertimal ditahab. Pag abot ko no niya sa balay, pertim ko no sukua, di makikila-ila. Ni sod og diretso sa balay. Dito siya sa may kanang namanay kanang murag balkon-balkon ba ana. Dito siya galingkod. Sugod alaunas kadlawon. Nigawas ang papa alas 6 buntag, dito pa siya. Ningon ang papa, "Dong, kinsa man ka dong?" Siya, kuan ko namisita ta ko sa imong anak. Wa man ko balik ka diri. Ako lang dinhilang sad ko nag-standby. Siya, nayabag buning bayhana. Giadto dito. Ano man to nimo tagda? Nayabag ka, wa mo ko kaila ng tawhana, ni kuyog na diri. Kadungdong naman siya pag sunod ko no Sabado, iyang giadto. Adto na sa Diyas balay. Wa nay baile. Abot ito, buwag yapon mo tagad niya. Niyambag niya. Istorya ang papa niya. Ngano na kung anak dong lagot makina sa nimo siya. Wa pa maging magka-istorya anak niya noy. O igo raman ta ko makigila-ila niya. Ana, insya unya. Sige ako nga tuon ha. Basig mo gawas na to. Ana, adi man gyud makig-istorya. Standby sa dito hangtod na sa buntag. Wa man gyud siya mulakaw. Ana, matud pa niya. Pagsunod sa Sabado, didto na sad siya. Nadugay giyaw-yawan kuno sa papa. Ikaw baday. Iya ko nung nadubatian. Kawa sa nimo'y batasan. Naanay tao diha nga gusto makigila-ila nimo. Ila-ila raman. Ila-ilaha dito. Haron mo lakaw na naugi mong palakta. Nigawas ko no, kusmod ko no kay naong. Unsa ba ka imo mo kong pakauwawan? Insya awa man ko magpakauwaw nimo. Nagpakauwaw ko tungod sa akong gusto diha nimo. Abuang-buang mga kay, yabag mga ka. Sa nabuang na ka? Insya, nabuang ko para nimo. To iya jud kunong naila-ila. Suko lang yapon kayo. Ingnan mo kuno siya nga kinahanglan mo lakaw na ka. Lakaw siya. Pagsunod balik na sa siya dito. Moatubang niya kadiyot, ingnon siya lakaw. Lakaw na sa siya. Pag sunod yan namang gipanguyaban. Di man mo sulti og musugot bagdili. Adi siya mo uli. Tuar sa siya dito. Hangtod diha kausan na uwan na siya pinaro ba? Uwan. Perti niyang basaa dito, kay mausod mang tubig nga to. Awa nga sa gisimula ko, pagkaog maperti niyang basaa. Uy, naluoy ko ng babae, gisugot siya. Mga to, nagkauyab sila, birahan ko no day niya. Pagkahuman, biyaan niya, perti ko nung hilak. Siya, pisti kang buwanga ka, perti kapuya na kung kuwan-kuwan. Ana ng... Ingon ana na ang yawa. Kanang yawa ba? Kung mo tintal na to, grabe kayo na siya. Persistent, insistent, hangtod yun makuha niyang iyang gusto. Basta yawa. Muna, unsa mo siya itong buhaton?
kinahanglan sugod karon mokumit sad ta nga atong sundon ang dalan padong sa langit. Memorize na ninyo ang 8 Beatitudes. Unya, puyi. Labi na ginang una o katapusan. Ang katapusan nag-ingon, bulahan kamo kung lutuson o patyon. Lukso kamo sa kalipay. Kay inyo ang gingharian sa langit. Nindo talaga yan. Kamo mga asawa, sigihan na mo kasaba sa inyong bana, or kamo mga bana, sigihan mo kasaba sa inyong mga asawa, ing na dayon, salamat day. Salamat dong. Nga naman, imo kong gidala pa dong sa langit. Mingon na imong bana, buang makaka? Di ni buang dong eh. Tinuod gid na, naanas Bible, Matthew chapter 5, verses 1 to 12. Mabasahon sa nas imong bana, di aman tinuod diri o. Ikasunod ng adlaw, ang imong bana, dili na sana mga saba. Waton sa niyag ikay mga saba. Nya, igyaw-yaw ni mo, maingon sila siya, salamat daya, imo na sa kong dado sa langit. Na siya. Mga to dayon mo sa langit. Sa pasabutan na, dada ang imong kaugalingon, subay sa dalan sa Ginoo, nya, dada sa dang uban. Mao na ang atong tema sa atong Archdiocese, journeying together. Ano to? Ano to? Archdiocese of Cebu 2034, journeying together as ano to? Alive. Ano to? Limot mo ko to? Bahala na to eh. Journeying together as alive church, mga ginana. Buhi ba? Buhi. Aktibo nga simbahan. Mga igsoon, dinhi sa atorong parokya, nakita ninyo nga daghan ta og mga gipangbuhat. Nakauyon mo wa? Sayo ni lisod. Mahimo ni dili. Very good. Pwede na mo mga matay. Muna, ang una na kong iauhag, ayaw lang yun pastanbaya ang iro din hisod sa simbahan. Ang matagiyaan ng iro, kinahanglan yun nga atong hangyoon nga ato lang ginang iro. Di lang nato iapil ang iro sa atong mga visa, mga recollections. Ang atong buluhaton, karong mga panahona, daghan yun kayo. Apan, tungod sa atong pagtinabangay, maka-inspire yun kayo ang atong kinabuhi. So, salamat sa inyong pagduyog sa ato din mga programa. Tinuod, dako kayo ning atong mga proyekto, ang atong mga architects, gasigi ta og discuss, unsay angay buhaton, dinhi sulod og sa gawas. Sa atong mga 6 years siguro, og makakuyog kita diri for more years pa, kay mga 4 months pa man lang tang nagkuyog-kuyog. Anniversary din na mo ugma, no? August, September, October, November, December. Upat din na mo kasimana ugma. Pizza 5. Ay, simana. Upat ka buwan. Baguha pa lang, no? Parang kailan lang. Pero mura na napulaan ako sa inyong now. Kamo pa mo pulin ako? Inyong sa tang ulo-uluhan noon. Sige, kumbati pa ta. Nya hinaot unta nga nining ato karong Christmas celebration, mahimong mabungahon. Ang atong gitawag og panagtigom karong December 14. Mao na atong tiningob nga pagtigom, nya i-entertain ta sa sweet notes, mo nang hangyoon ta mo, tungagi mo dinhi og wa mo'y ticket dito lang mo gawa sa koral. Pero tigom-tigom na sa tingali mo, tag 300 naman na siya. Pila naman lang kaadlaw, napu kaadlaw gikan karon, siya rog di mo katigom og 300. Di ba no? O wag mo 300, pangawat. Pangawat ba? Ana, niya unsa man pagkawat? Kawati ang imong kaugalingon. Ayaw nagkaon o katulos usa ka adlaw. Kaduha na lang. Niya ayaw na pag-snacks. Niya ayaw na pagsakay og motor or unsa diha, tricycle. Paglakaw na lang. Ug tuwa ka dito nagpuyo sa kanang kuan, kanang sana dap-dap. Lakaw na lang, total, di na masad maaging sakyanan dito, lakawan na lang to. Di ba? Pilay plating ato dap-dap. Magmotor. Pila? 100? 200?
100. Usa ka tao. Oh, di maglakaw ka, di makalakaw ka dito mga katulog ikan karon hantod pizza 14. 300 na. Sus. Na, kapalit na ka. Bitaw. O duwa gyud ikapalit, mamaligya. Pamaligya mo. Aron makapalit. Pasabot, tabangan nato ang atong simbahan. Nya mo nay atong pamaagi. Napagitay himuon karon nga kanang ikhak. Nakasabot mo anang ikhak. Edad ko, halad ko. Ang imong edad, ihalad sa Ginoo. Aron, tagaan pa kaniyag daghan pang edad. Pero gusto na ka muhunong imong edad, ay nalaghalad. Nya unsa man paghalad sa tong edad? Ang imong edad i-multiply sa balyo nga imong gihunahuna nga maoy angay ibutang sa imong edad. Panalitan kada tuig, imong edad imong balyuhan og 10 pesos. Nya imong edad karon 80. Pila may imong ihog para sa ikhak? 80 times 10. 800. Ana. Pero ging kadako ra man kay napadir. Pila man day imong edad atag 1 piso lang. Di kag 80 piso. Piso ra imong kwan. Muna usahay mamatay ra sad ka sa 80. 80 piso sa imong kamatyan. Palit kag isda, nabukog ka, bali 80. Patay na ka. Kaya mo ito equivalent sa imong edad. Di ba tayo, joke lang na. Depende kung unsay imong kalipay para simbahan. Nya kanang maong atong kuan magsugod siguro na mga next week, mao na nay atong himuon nga fundraising para atong ihatag pahalipay sa tanan nga nagsigig alagad dinhi sa atong simbahan karon, mga volunteer workers nga nakapanindot sa ato karong palibot. Tagaan nato sila mga Christmas gifts sa mapananglitan sa usa ka lugas nga usa ka buok kindi, lollipop, mao nay atong i-Christmas gift nila. Or usa ka rosaryuhan, or unsay ato makitaan nga muhaom-haom sa atong gi-offer nga ikhak. Hasta sa dang atong mga staff dinhi, atong mga staff. Salamat kayo sa inyong pagtambong karon. Bawno nato ang buhi na nga pagtuo, sugda na nato pagbuntog ang gahom sa yawa, di na ta mahadlok. Unsaon to pagbuntog? Saon to? Likay gyud ang mga buhat sa yawa, biya itong mga flesh up, kwarta, gahom, lami, o kahayahay, comfort, nya ilisito siya og pag-alagad, pagsakripisyo, mga kasakit. So, ang kalig-on sa pagtuo di ay, matod pa ni Kristo, naagyod sa pagpaminaw o sa pagbuhat sa iyang mga pulong. Karon, doon natin nabatian nga mga pulong sa Ginoo, labi na gitong atong 8 Beatitudes, ato na siyan sigihan og practice, og anha ta malig-on. Pero kung igo ra kunutang maminaw, nya dili ta mo bansay, munang huyang kayo atong pagtuo. Dali rang mabanlas. Mura og balay nga gitukod lang sa bas. Dili pariha sa balay nga gitukod sa bato. Ay katapusang lingi sa imong tupad. Lingi ba? Ingna, akong isaad karong buwan sa Disyembre. Isabat na ko na ako isaad karong buwan sa Disyembre. Ingna ba imong tupad? Ingna, akong isaad karong buwan sa Disyembre. Din ajog ko mamakak. Sige Inyo na lang ikaw na. Inyo na lang buhaton. Karon lang buwan sa Disyembre, makak lang sa kagsugod ika-Enero. Pero og tan-aw nimo okay kayo nga nindot imong kinabuhi nga wa na ka na makak. Padayon na. Aron dili ta mahasubay sa yawa nga mao ang prinsipe sa bakak. Timani ha, ang yawa karon diri sa Pilipinas, diri sa kalibutan, dili na pwedeng hinginlan. Nga naman, kay ang kalibutan, tapusonon sad. Unsa naman atong buhaton? Mamiya ta sa kalibutan. Mao ginaibutang sa una-una.